Hello, hello, maing buntag, maing udto, maing hapon mga bayot. Diya na po ko magsaba-saba, magyaw-yaw na po ko mga bayot, kaya nakagawas ming duha sa akong anak. Ubanon ta mo sa amo ang pagpanggawas o pagsuroy-suroy ni Karina karong adlaw. Init kay diri mga bayot, pero among attire ni Karina murabig mananggian. Tawar ko na oh. Tuyok-tuyok rami diri mga bayot. Kay ang ako ang kagupa duha wala dinhi. Hinatin og birthday man siguro to, gi-invite me wa may adto ay. Pantawon ta mo sa shop sa ako ang bana. Muna sulod sa sulod oh. Kana siya. Dahil napagi sigarilyo din hing upo sa sigarilyo mula gilabay. Close na siya mga bayot. Nanay siya o CCTV diri sa sulod mo siguro. Og imo nang kanang gisulatan na oh. Sabi na General Department of Safety and Protection of Police of the RA. Og gikapon nimo ng glass mo tingog. Dayon, ma-aware nga ako ang bana sa iyang cellphone nga naay hintok-tok na iya ang kuan, ang iya ang tindahan. Tindahan kay diri mga baliti man siguro ni mga bayot to. Ang tawan ninyo. Sagbot ba ni baliti ba kani ambot unsa na nga lana basta sagbot na siyang nangulumbig tay din ha. Ining side mga bayot bugnaw, walay init, landong kay ba. Sa pika side init. Og ang hangin gani mutapot gyud sa imong mudasmag sa imong nawong. Lisyo mudasmag sa kapanitan ba. Tugnaw jud. Sama ni akong anak ko. May na kay mulakaw akong anak. Yehe, pero sa amo ang balay na ingon og sigbin, sigig tuwad-tuwad, dagan-dagan. Di maglakaw og tinarong. Pero diris kasada mulakaw na siya tinarong oh. Si Haynak. Ay, madagma ka dai. Sa among paglakaw-lakaw ni Karina na napon mi diris pikas kanto mga bayot. Daghang bata din eh. Uhaw kay kog nilakaw-lakaw mga bayot kay init manggod pod. So nay tubig dira nila nga free ra bisag asang kantuha makainom ka. Ang tawa ninyo. Kaning tubigan nila diri mga bayot. Nagani gihala di ay diri nga bulak oh. Kuan ni siya katong gagubat din hiba. Daghan kay nga matay. So murag silbi inom sa ko. Kaning tubigan nila diri atong gubat daghan kay nga mateng sundalo. So murag silbi pahinungod ni nila ba nga daghang nangamatay bitaw. Daghang na uhaw nga mga sundalo mo nang ila ang gibutang diri. Ilang itukura ni dinhi og ilimnon nga tubig. Actually kaning tubig diri sa Armenia mainom man tanan. Mura ba sila og kanang mineral, murag kaning tubiga mineral, gawas og sa kanal, aw kana lahi na nang istorya ha. Pero og tubig gani nga gibutang inana o nga murag faucet, mainom na tanan. Geen vragen. Wil ik aan niks? Ik ben zo niet te meestal zien. Alas 6 na diri sa hapon mga bayot. Pero ang kainit murag alas 12 sa mudto sa tuwa. Baring inita yun kayo mga bayot ug mo kuan sa magdugay bitaw ka. Sa kainit mura og namamaak nimo ang murag mamaak nimo ang init. Perting inita. Mo nang daghan kayong gasaba-saba ang bata dinhi mga bayot kay nang tanang mga bata siguro nang gidula hadtong pikas nga iskina. Pero kaming Karina dinhi rami aning pikas. Iskina padulong sa amoa. Don't run. Slowly. Sagdan na ako naglakaw-lakaw dinhi okay wala may truck. Nya wa poy iro karong panahon na. Slowly na dagat lagi. Paglami kay diri pusingan mga bayot kay kulang na lang kahoy ba. Ga green sa akong loyong murag presko kayong paminawon sa ako ang mga mata. Presko kayong lantawon sa akong mga mata. Ning ako ang background dinhi karon. Kuan ni siya. Dol ni siya sa balay. Murag ang bintana sa among balay ug kani murag dool ra gag kaayo silingan ra sila. Nilayhay sa among tati naabot diri sa pikas kalye. Sa pikas nang laba manggod po ko sa nina ni Karina. Mo nang wa na space siguro iyang gibutang diri sa pikas side. Mga bulak ni siya diri mga bayot Pag winter gani, wa gyud kay makita ani.
Huwag kay bulak o dahon o unsa ba nang nakita nimo aning yuta. Hawan pa ni sa upaw. Kay dili ka survive ang kuan ba? Dili ka survive ang mga sagbot sa katugnaw. Nami gudon taog na kanding diri or baka o kabaw kay ato ang bakiruhan. Wala man koy baka, wala man koy kabaw o man koy kabayo nga bakiruhan din he. Aw, si Karen mo akong bakiruhan diri oh. Kao na day. Ako sa ni itugway diri akong anak. Slowly, slowly. Come here, kakaroon. What is that, langga? Sus, ginawa mo, sugok man pud sa kwan. Sagbutan. Nay batang hintago, Sir Jugo, ani tugti sa inahan siguro nga palaagon or pagawson. Kay ang ilang mga bata diri mga bayot. Kanang pinikito bang pagpanggawas. Dili pagawson og layo-layo. Gadagan-dagan man ni akong anak ko. Kita siya sa langga mga bayot. Mga yamay lagi ni akong anak ng lingda ko. Adlaw day karon nga Sabado dinhi sa akong nahimutangan mga bayot. Mao nang gamay ra kaayong car dinhi sa amo ang kadaplinan sa among karsada. Kay ang mga ubang tawo basta weekend gani manglakaw na sila mag-rent og apartment nga kaistihan para makarelax. Sang gipapaway akong anak ko kay perti niya kakulasaw gitaon mga bayot bisag asa adto. Palingkurot sa punako na para di pud mahawoy na ako ang liog din ha og sunod-sunod niya. May pamong shadow ni Karina nagpakita pa pero siya ambot lang gasa. Nauli namin diri sa balay mga bayot kay init na gyud kayo sa gawas mga bayot. Sus Ginoo, madaot unya ni ato ang perla o madaot ni ato ang chinsansu o madaot ni atong two lovers ba. Nakahinomdom ko sa una sa murag 17-18 man siguro to. Akong mama mamuta og two lovers katubang nanay dayhan sa kanang kasulupan. Sus Maria Josep, hinapil pud ko kay aron pud magwapa ko ba. Kay akong mama sa una nawala to iyang tarumtom diri siyang nawong ba. Yang gibagnos ana iyang nawong hinapil pud ko. Perting halanga mga bayot ay dayon na ay mga mangnuslok ana imo ang nawong pero patsada gyud og kanang patsada gyud og muangay ang imong nawong kay mahamis gyud siya. Unya kay kaning nawong lagi na ako nga daghan kaayo ning tarumtom. Mamula na siya mga bayot nang mura na sumbagan dinhi oh. Namula siya pero wala akong tarumtom oy. Dayon ato lagi silingan na mo ba nga ako ang gistorya ganina. Hindi nga lagi akong ugangan og kuan. Buros lagi ko no. After 3 months mga anak na. Nabang paglantaw na ako kay mura magula hintubo na iyang tiyan. Ang iyang mata manoy hindako. Ang iyang tiyan gamay kaayo murag unsa man na kayo gusto ko galing unsa man iyang giburos butiki. Kani lagi hinawayan pug kay tang panalagsa. Panalagsa ra ko manaway dinhi og mga gawas ko. Di ko kagawas di ba ko panaway. Ngunang mas maayo kung nara ko kuno na isusulod sa balay. Di gid mapunan ako ang mga sala ba. Gwapa siya mga bayot oy. Gwapa, taason nga baye, nya iyang buhok blonde. Wa ko naman sin mga bayot kay balo kong mahadlo ko ba og ididmara ta. Hiningon pero siya man ingog una na ko ingon og baribses. Ningon po og baribses. Ang lang baribses din he. Mingog hi, hello. Nana na ilang mga baribses din he. Dahil karon mga bayot, bani ko ninyo sa ako ang paggama og kalanong sa akong anak mga bayot na ako'y gihimo niyang snack karon abot og ganahan baka ni mukaon na akong anak kay galuto ko ganin niya og soup wa man. Ang gisagol sa ako ang soup broccoli rice, karning baka, potato og carrot sa akong giraspa mga bayot kay aron mukaon jud matulon diretso di na usap-usapon. Ginoo mga bayot gipinli ng broccoli gipang itsa. Mo nang gagama na po gistan niya karon. Karon mukaon mga bayot pastilan ning mga inahan lagi ta magpailin-ilin tag kalanon sa tong anak para lang yun mukaon. Sus kami sa una naalay luto kutsara plato iduslit nimo sa tubangan mukaon nami. Karon ang mga bata idasok pa gani sa bawa ng kutsara magdili-dili pa waklihon pa ug magkinaon sa imong patag nuno mami den kanang makalanon lagi nga naabot na sa likod. Perti na kong yaw-yaw no. Bitaw magsugod na ko tala na. Magkuha ng tadrig bowl. Dayon nato ng buko ng usa ka bukitlog. Aron ding nun putag social. Ato ding gamiton di ilang pagkutaw sa kape. Ato ra na siyang patuyok-tuyokon dira para ma-mix ng yelo ug ang puti. Human ibubo nato ning usa ka takos ng harina. Then ato na siyang kutaw-kutawon sa kutsara. Ang tawag din namo aning kalanuna, hot cake.
Ang uban pod ang tawag ani pancake. Ambot unsay klaro, unsay tinuod anang ngalana basta kay makaon ni siya. So ato ning buyukan og gagmay gamay nga yes mga bayot para mutubo na siya. Dayon natubo kayon. Pila ra gud puy kaon sa kuang bahanding gamay ra man kaayo na siya og tungol puryo buyag. So gamay ra akong gamon. Magpainit lang ta dinhi kalha, butangan nato nag idibolden ato nang brasan sa ila ang bras dinhi sa barbecue. Kaning kalha murag si Harot na pa sa itlog siyang papa. Mo na parihag kulor sa akong nawo nga gitalumtom. Ato na din ang balihon ng atuang hot cake din ha mga bayot karon makakaon na nga kuwang bahandi. Luto na din ni mga bayot ato na din ang gihaon diri og ako na siyang gibutang dinhi sa tadtaran kay ako siyang gipikas-pikas. Kay kung whole manggod na ako ning ihatag sa akong binhi unyag ilabay niya, so kaning tanan mahugaw. Nalimot ko butang ganina og asukar, munang karon pa nako siya gibuyukan. White sugar dai ni mga bayot kay mao ra gyud po'y tawoy available dinhi sa amo ang planeta. Dai ibutang lang nato na dinhi sa iya ang bawl nga plastic sa iyang sudanan og pagkaon kay bulahan og ilabay ning bawla, muuntol ra ni siya, di ni siya maunsa. Ako na dai ning gihatag sa akong binhi mga bayot, pasagdanan ako siya mukaon og siya ra usara. Natingala lang ko aning anaka kay wa man ta ni sabaw og ngalon gihigop ni niya. Why nagpakaon dai ko sa akong anak galuto day ko diri og sudan. Kaning sudan na kaning manok ni siya. Ako ra ni siya nga adobohon ambot og nganong naingon ni siya og tinula. Gatubig man hinon bisag wa na ko butang og tubig. Salamat sa inyong paglantaw sa ako ang mga video and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!